Dumano nakasadyay. Ikot ibagala mata na bakbak mo tayo. Balasan ko. Okay. Taral da. Pero kan dami dak sublitan. Kumusta ko nakit? Tadadamot amin tayo ginapanan. Awa na tayo ko na. Sir, makipagladingit ti JCQ News Online, iti karay to'y pasama karay ti balasang yu. So, kasat pasamak ti balasang yu, sir? Kuti dirabi sir, ti ka. Kaya men bakit ko nagsublit ti karton, ti kunak dagiti ubing kunak. Daga sa mintong kunada, sa kakatan andaak ng mapanagsundo, tada kanayon nakasta. Kita aktyo, rasawang motel, kita nasurok alas 10, dapat alas 10 kita dada. Kita tanim memot, dati kayong te barok mo sa pulong, dat balasang ko ta adakan ni Alan, kas jelat, tati kwa na. Na dito ya, pagubraan, da ko nagtalaw, do ko terus yung marunuak, dumano nakasadyay, ikot ibagala mata na bakbak mo tayo. Balasan ko. Okay. Taral da. Pero kan dami dak sublitan. Kumusta ko nakit? Tadadamot amin tayo ginapanan. Awa na tayo ko na. Okay. Sir, kuna deto'y naado tayo idibiyang ti pulisya ket dati a live-in partner deto'y nangaramid kanya na, sir. Partner. Okay. Oo. Adda ti handa pagkingkinaawatan, sir? Damat dahil agsungbat ano ko ha. Alam di jemot lang ti kakaruan ata hindi man nagrapad ha. Mabanda gubra dyan nara naman ti ay taray naman ti wallet na to yun. Kaputin dala ang jabale dahan na nga kaya ta ito so pinapulis daman. So masansan nga adati madingog ubraan dati live-in dati a live-in partner na, sir. Sa di agbayag nga militer ka ag ginamag mata ag tataka ugaya gol ulit groceries kada takano pa pinakuna nga bakat si San Lorenzo edi nagpamanila kano pwede Taga bingaw mat okay. So kadita gundaway, sir, kumusta iti panang birbiro ti pulisya detoy ng bagkong kanya na tilimot lang yan sir tat tinatawagan ti kapitan me ay di kwat ag pagbagyo so tat me na nga lain balod tati tudus kita ti barangay hol mita dinakanomot kahit sa jabing gawata amuda ay amuna ato basol na tiyaya mata so natayakot ti 20 mano ti anak detoy balasa mo, sir? Dua da dete grade 3 dalam Digi nang bagkong isot tatang da, sir? ay ha Okay po. hindi ko gusto So ano patyon niyo, sir, nga naununag nga rason detoy panakabagkong deti balasang niyo, sir? Jaka muta baka rigaten na nga tanga isina dati balasang kon kasta ti kuana tati di kan tumawtawag kini deta inana awan pulusang bayak kunana kanaw ti kanomot ko na deta ba kadwa adamot inam kinama madat balayo kon handak nga pakan ano handak pasang bayang kunana kanuma so deta na di kad kasla deta wow ata dat kanu nga laglag mot yalang deta so lay dila maamom ti kilatis na ti dagbayaga. Okay po. Nabayag da nagsinan, sir? Balik dati la September ti kwa arin naman pa makabulan Nga nagsina da. o ngam deta sabat-sabat ni da naman sama din tare dat cellphone na di naman ito daw so dedi napamanti pulis da inted man. Okay. Kalpasan dagiti nga mapaspasama kada kwada nga duwa, sir. Awan dagiti kaslang panangi trayo kumamot nga maki sarita kada kwada nga duwa, sir. Deti wa nana ito dati kadok timot kat kunak no surutan na pala no sa at na panagganid jabing kaw kunak
Hindi mo tagon uno dati balasan ko ta dati mo inanati pas lamang bagano ko ta kanayon dapat apa nagubra-ubra. Mm. Sana pa sa nagkukuyog dano ko agdina kin dati kaanakan na. Mm. Sir, dito na what tayong report manipur iti PNP kat sumagmamano adaras kunana nga nabagkong deti boksit na ana nga minti kang runaan nga natamaan sir no apay nga pimusay so na sir. Nanaalat puso na ko na barokong. Mm. Baka mo nusot na o didijaya nga tanda pa. Mm. At pinungot na ka na indomaw, nakababamat chima na. Iso nga ingato na nga tat ima na nisuno ko man no nakababamat ima na mat balasan ko adda ko man damgi-damgi slat ta dagiti Oo. Sinalidaan na ko master. ta siyempre kat babanat ulo na ko na dahil nakita yung kinastoy na kanlata. Mm. Mas lang na dandanugun ko na dat di rabi Ngem adda ti gayam patadom na. adda. Mm. So nga mystic tayo balasan ko tayo di kan sa kalma papatayin ka kung kunana ka no. Di mo't imbaga dagiti kakasinsin na kakuyukuyog natapno no inanda milat ako mga napan nasapa binantayan ni da. Mm. Pagubraan na nga min sir. Dati LPS tat dati highway mo ta. Okay po. So, sir, itikas lang maipadanon mo tatta, iti ka ito'y nangaramid kanya na, ito'y nang patay kanya na, sir. Sapay la kumata kasi ta ikaro na tayo pagpasulan na ta ito na dagiti anak ko katwa. Masapalan tayo palubusan nga makarwar unada. Mm. Nagpiyansa agad. Timot ko na dagiti ko ta narigat na makapiyansa ko na damot. Mm. Dati ko na dati manugang ko tayo taile. Sakti mga ramit, ingganat tiya, dyan ta pagbalodang ko na ng matataro. Ba't na petat ako mata ko? Suplit yaway ko dyan. Ang subli ko mathaway deti pimusay sir. Hindi, dyan manugang ko nga ko. Okay. Tay di kalmang ka na, hap di kang kuna nang mga kumatkat di ng tamay katapayas, katagrobot to ni manang mong kuna na, tayo kadwak kang saan tong bigat pinangliwat kong kuna na kanomot.